Pero kung ang atong pagtubag sa tawag sa Ginoo usa ka desisyon sa atong bahin, nan bisan unsa patingali nga unos nga moabot sa atong kinabuhi, dili gayud kita matarog kay maayong adlaw kaninyong tanan ug welcome sa atong inadlaw nga palandong, ang pamalandong sa pulong sa Dios. Ako si Reverendo Ryan Christopher Ferolino, usa ka diakono dinhi sa atong Archdiocese sa Sugbo. Ang atong ebanghelyo karon gikutlo sa ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 5 bersikulo 33 hangtod sa 37. Kini nag-awhag kanato nga magmatinud-anon kita sa atong saad sa Ginoo, nga magkanunayon gayud kita sa paghimaya kaniya diha sa atong maayong buhat. Kita gitawag sa Ginoo sa nagkalain-lain nga paagi, ug ang tumong tinguhan niini mao ang pagkinabuhi nga tukma sa kabubuton sa Dios. Sama pananglit kung kita gitawag sa kinabuhi nga minyo, ato untang hinumduman kanunay nga gawas nga kini tawag sa Dios, naguban usab kini og hugot nga desisyon sa atong bahin. Kay kung magpadala lang kita sa emosyon, kini magdepende lang kung ang sa atong disposisyon. Unsaon na lang sa panahon nga kita makasugat og mga dagko kayo nga pagsulay sa kinabuhi. Dali ra kaayo kita mo surrender sa atong gipanumpaan. Pero kung ang atong pagtubag sa tawag sa Ginoo usa ka desisyon sa atong bahin, nan bisan unsa patingali nga unos nga moabot sa atong kinabuhi, dili gayud kita matarog kay lig-on man ang atong baruganan. Sama usab kini kung kita mo desisyon nga mahigugma sa atong isig katawo, hilabi na sa atong mga kaaway. Kung kita ni desisyon nga tumano nato ang gisulti ni Kristo diri kanato, dili gayud kini imposible kay ni cooperate man kita sa iyang gisugo alang kanato. Bisan pa man kung ang atong isig katawo wala mibalo sa paghigugma kanato, dili gayud kita matarog kay ato man kini nga desisyon. Inubanan sa grasya sa Dios, mahibo gayud unta kini kay wala may dili imposible sa Ginoo. Padayon ta mga igsoon nga magkanunayon kita kanunay sa pagsanong sa tawag sa Dios diri kanato, nga ang tanan natong mga panumpa ato gayud nga mabarugan ug tumanon bisan pa man sa tanang mga unos nga makababag niini. Ang grasya sa Dios naa kanunay. Ang atong buhaton mao ang pag-ila niini ug pagpasidungog niini nga kini pribilehiyo man nga gihatag kanato sa Dios ug dili kini atoa.